Pipila ka mga mulupyo sa sentrong bahin sa Dakbayan, Sugbo ang nakasinati na sa epekto sa grabing kainit sa panahon. Mugna usab sa El Nino phenomenon nga nisangpot sa hinay nga pag-agas sa tubig. Ano yung report? Naabtan mo kining kananan sa barangay Tipadilla, siyudad sa Sugbo, diin nagtapok kining mga hugasan nga mga kitchen utensils. Na problema sila sa tubig kung mo agas man hinay ra usab ug by schedule pa yun. Busa, gikinahanglan pa lang magsakripisyo og pamulaw, makadlawon aron lang makasawd sa pag-aga sa tubig ug mapunduhan nila ang ilang mga baril. Duha ka semana kuno nila kining nasinati silang dapit. Magbilar jud para mo sa town. Ilang niya, sa balaka mo samot pa ni kay inyo na. Mao gyud, mao na ni ron. Samtang si Carlito Cañete gikinahanglan pang bawgon ang tubo sa tubig nga maoy gisumpayan sa hose aron mo agas ang tubig. Hasol kayo kini alang kaniya ug sa iyang mga silingan ilabi na kay mabuntag maoy oras nga tinggamit kaayo sa tubig. Pundo say gabi pundo mi dag tubig. Pero kung agas sa tubig sa mga oras sa Usual dia na buntag sayo wala gyud daghang magamit ana. Murag yan ana lang dito speakers dire na sa amo ana ba. So unsa may inyohang gihimo aron dili kay mo magrabihan kung may agas tubig? Hindi maginahinay lang gamit sa tubig. Sayo nini, gipadayag sa MCWD nga aduna pay igong kuhaan sa water supply bisan pa man kon mikunhod gamay ang surface water source sama sa Klupan ug Buhisan Dam apan aduna pay underground water sources nga kakuhaan. Apan bisan pa man ini, mipahimangno kanunay ang MCWD nga magdaginot og tubig nunot usab sa huwaw nga nasinati nga mograbe pa sa mosunod nga mga buwan. The rest sa atong supply stable pa man. Another source na to nga surface is ang sa may Compostela kaning Mactan Rock. So as of now, kompleto pa ang ilahang supply nga 10,000 cubic meters per day. Atong Lusaran sad o ang atong Carmen nga source intact pa sad maximum pa ang ilang nga deliver nato. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitag, Bisdak.